What's up mga higala? Good morning. So karon day guys, ang ning comment ang akong usa ka higala nga si Paririmon nga magluto daw ko sa among paborito nga sudan before way back kadtong college pa mi. Kay guys, kana si Paririmon suod jud kami na before kay kaming duha mag share mi sa usa ka sudan. Kanang kabanday mo anang century tuna nga gamay. Kana guys, amo pag na siyang tungaon among isud-an pamahaw og panioddo. Tungod sa among katipid sa una. So karon ning request man siya nga ipakita daw nako ang kuan ay among sudan before. So akong gitagaan siya twist ang among sudan sa una kay natural ra. Abli na mo sa lata, dayon among tungaon among kanunang katunga, dayon among taguan ang katungasad para among paniudto. So karon guys, naka-idea ko nga naka diha makaluwag-luwag ta gamay, nagpalit og dako nga century tuna. Dako-dako na siya. Gamay, sunod sa gamay. Asinso na ta gamay ron, pero dako-dako na. Gamay ra sa lagi asinso na to, pero karon ako ipakita niyo ako nang butang twist, dili na siya natural nga century nga para sa atong sudan sa una. Ako siyang nagbuhat ko akong buhat-buhat og recipe. Try na to og mag-workout ba pre. Diyan ang atong mga ingredient guys. Ahos, bombay, siling espada, pamintang durog, sili, itlog, unya ang main ingredient nga paborito na mo pare. Sa una, katunga dito ang ako mapalit ani. Nya tungaan pag kita mo na yung bisudan. So karon akong butang twist, ako siyang himuon nga sisig. Try na to og unsay come up ani atong bag-o nga buhaton nga recipe guys. Ako aron ni sad. Try lang ko og exhibition og unsay lasa. Pero sige lang. Basin daig lami. Try na to. Sige guys, update ako ninyo niya. Mag-start na ko sa pagluto. So for now, ako pa ning hiwa-hiwa ng malamas. And then, balik na ko ninyo. Mama na. Sige. Karon guys, sumana taghiwa na natong ahos, bombay, sili, duha ka sili, og ang pamintang durog. Anya ang atong tuna guys, ako na siyang gikuhaag sa bawah kay para di siya mag kuha na to ron, init ani, di siya mag bisik-bisik kay musukol sa laban ni kay na may nambun siya sabaw. So ako gikuha nag sabaw, diara yung sabaw. Ang galing yung sabaw, dili gyapon siya masayang. Kay ato ning ibahog unya sa atong kanon. So karon nagpainit na sa mantika. Akong kahaday mantika, larang mantika. So ako rin siyang initon gamay para mughay-gay sad siya guys. Dayon usa na ko igisa, dayon timplahan. So stay tuned na lang. Kay ang nagluto sad ko ani guys, kay ang akong mahal nga asawa nag-request man ganahan man siya ani, kay nakaluto na mi amin before pero dili to complete ingredients karon. Kompleto naman ingredients. So murag lami na siguro ni. Lami man to sa una pero mas mulami pa ni. Nya ang ato mang mahal na asawa nga mo atong lutuan na ni. Para iyaha man nga paggaluto. Ug kang Paririmon. Diyan na guys, ako na siyang prito gamay para mo gahi-gahi sad.
Para unya na siya crispiness pag kaon na to niya. Okay. Ako sang gipakuan sa gamay. Dayon, tadaon, tigmauga-uga na siya kung kaon. Mag-isa. So, update ko na lang kayo karon after ani. Di na guys, ako na siyang gihaon. Gamay ra gid ay. Ay, kagamay ra ba ni. Gamay ra siya guys, na promise. So, magdaog ra ta ni ron guys, panakot na to ato yung gaganon. Mudaggan na siya ron guys, ug taning atong mga ingredients. So, first step, mag-isa na tadaan. Sige, mag-isa sa ako guys. Ahos. Pagdaodan ni mga 30 seconds atong bumbay niya. Tangan na to og sili para mo kita yung hang say kawanan niya ron. So, kinulama akong kamuto na lang ako guys. Okay. Pero kaning sili, di na to kamuton kay delikado. Itong tangal kutsara. Kay lisod kayo na kung sayo ka ng sili. Ako din na to guys, unsa ni ka hang atong buhaton ron. Hang patudaan na butang nga padulong tong sili na kita din pero paborito ni sa akong mahal na asawa guys, hang ba. So ito na yung ibutang ang atong gumayo dulay. Drop yun rin guys. Gumayo. Total lang na siya timpla. Tanga lang na ito gamay nga tug. Gamay nga black pepper. Abo, ka-perfect. Ka-perfect. So, ang kaning last na to ng mga ingredients, mo na ito ibutang. Tulog na na. Ug ang katapusang ingredients na to guys, ang atong itlog. Hala kagwapa sa itong giluto guys. Iwa mo tayo si sling plate. Wala lang sa hala kagwapa sa itong giluto. Hala abo ka perfect. Dara tong finished product guys. Wow, abo ka perfect yun siya. Perfect yun. Abo guys, unsa ka perfect. Oh wala ka
Hala ka perfect. Perfect siya guys. Oh. Hala oy. Perfect. So, sa petong gipaabot, mga on tayo guys.